Mga bay, maayong adlaw. Lord, salamat sa food. Unsay gihulat mga bay? Atong rice, usa ka hektar mga bay. Banat na. Init pang sabaw mga bay oh. Lami ra ba mga bay? Natay apay mga bay oh. Nay ginamos. Banat na mga bay. Unang hungit inyo ha mga bay. So nag-apay nga nay ginamos. Wow. Hidban mga bay. Kaunta mga kabanat. Ganahan ko ng sudan na rin mga kabanat oh. Tambok mga kabanat. Na. Ano mga kabanat oh. Sa taas og dugo diha. Ay lang sa morning na ginamos mga bay. Ako lang sa anak. Wow. Pagkayami. Presko kayo mga bay oh. Wow. May nagdalag lami sa sabaw ang iyang kapresko. Yeah. Apay. With ginamos. Panalo ang lasa. Banat mga bay. Kubkub yun.
Nga, salamat sa pagtanaw mga bay. I love you ninyong tanan.